Sa plato guys ang atong atsara. Oh, di ba? Yummy yummy na. Mao na ni ato ang produkto guys, atsara. Order na mo guys. Sa ganahan lang. Atong pinupong nga kapayas guys. Good morning sa tanan. Magbuhat ta og atsara na sad guys, kay murag lami-lami ba ang atsara o muna atong hinarvest ganina. Mga balbangaan, gikuha na lang nato ang mga balbangaan kay atong buhat og atsara. Panit na ta guys ato ang kapayas. Ito nang hurap og panit guys. Nagpanit. Ang atong isunod ani magnid-nid na sa magnid-nid kasi nga na bits-bitso na punta para sa ato ang ready sa ato ang atsara. Ato na siyang sugdan og kuan guys. Sugdan na nato og bitso-bitso. Bitso-bitso nga naninamo sa una dito sa Amua, sa Bohol, sa probinsya. Ato na bitso-bitso kon. Good morning guys. Mo ni atong mga ingredients karon guys. Atong carrots ay di lang kay nato daghanon og butang. Kay ang kapayas kuha na makaayo. Muna atong mga lamas. Na siya guys. Ato nagilunod ang atong mga lamas. Perting daghan ng luya o ahos o bumbay. Ato na siyang pabukalon. Ayan nato ilunod ang atong kapayas o carrots. Ato siyang pabukalog maayo para maluto ang mga lamas para yummy yummy. Okay, mag-wait at pila ka minute. Ato na ilunod itong kapayas guys. Pilo kayo na itong kapayas pagka pagod. Itong carrots at ibukon. Naarang. Ato dahil may tayo para magsagol sila. Ano ni ato ang atsara. Atsara for today. Yum yan. Kisay mo order din ha. Kaya ito ang deliveran. Kasi mahilig og atsara. Sa kato lang mahilig, pero katong dili mahilig, okay ra ayog order. Nabasag kay daghang ganahan aning atsara. Pero nako ganahan kay ko aning atsara guys. Lami kay ni siya guys. Pwede ra mo isudan sa kanon. Para nako. Pero ang makarelita na ang katurang mga pobre. Pero ang mga rich kay dili ginakarelate. Ug unsay atsara nga pwede ikasudan sa kanon. Luto ng atong atsara guys. Thank you for watching guys. Sa plato guys ang atong atsara. Oh, di ba? Yummy yummy na. Kinsay mahilig og atsara din ha, pwede mo order na ko. Free delivery. Sa ganahan lang mo order na.
Mao na niya to ang produkto guys. Atsara. Order na mo guys. Sa ganahan lang. Mao ni ato ang atsara sa pagkakaroon.